Kini nga maong programa usa ka binayrang tulumanon uban sa tabang sa mga higala ug igsuon sa pagtuo ni Pastor Estojem Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matukngan. Busa ituboy ko ang ngalan mo, awitan ka, pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhanan, labaw ka sa tanan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estojem Bation Radio Ministries Incorporated. Dalaygon ang atong buhi nga Dios o maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlaw ta nga Domingo, pitsa 2 na ining bulan sa Agosto. O kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Estojem Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagaanlaing istasyon sa radyo. O karon mao kining atong pagsimba ngadto sa atong buhi nga Dios o karon atong awiton ang awit nga naguluhan, magaduol ako og ni ako o Dios. Magaduol ako kanimo ang mahal, kay ikaw ra gayon ang dalampanan. Mangit-ngit man gayon kining kalibutan, busa lamdagina kaming ako Diyos, ni ako hinabuhi ko ihalad kanimo, ni ako Diyos, ni ako palihog ang Espiritu, ni ako. Magampo ta Ginoong Dios langit no namong amahan, aniya na usab kami nining taknaa sa kabuntagon, nagasimba kanimo o nagahalad kami o Dios sa among kaugalingon nganha kanimo, ingon nga buhing halad o hinangpuna kini pinagi sa pagsilyo sa Espiritu Santo. Amahan takos ka nga among pagasimbahon, pagayukbuan, pasidunggan og pasalamatan, kay ikaw man ang tag-iya sa tanang butang ug tag-iya sab ka sa among mga kinabuhi. Ginoong Dios dawata og panalangini kining among pagsimba karon nganha kanimo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ginoong Dios, panalangini kami sa among paghalad kanimo. Ug karon adto na sab kita sa paghatod sa ikapulog mga halad. Kung aduna kamoy mga halad nga giandam, ibutang ka na sa platito. Ug unya pandungi ka na sa inyong blessing cloth nga inyong naangkon gikan kanako nga yellow, blue o green. Aron nga ang panalangin sa Dios iyang igabalik nganha kaninyo, kay kamo makatabang man sa bulaton sa Ginoo. Ug magampo ako alang sa inyo nga mga halad. Amahan namo nga langit non Dios nga balaan. Aniya na usab ang imo makatawhan karon. Nagahatod na usab sa ilang kinasingkasing nga ikapulog manghalad alang sa pagtabang ni ining buluhatuna. Amahan ako nagaampo nga ikaw magabalik sa imong pinilo-pilo nga mapanalangin sa tanang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat negosyo, pagpamoy kayupan ug uban pang inadlaadlaw nga pagpangita ug pagpanarbaho. Wala kami mahimo o Dios kung wala ka.
Busa panalangini og tabangi ang imo makatawhan nga malipayon nga naghatod sa ila mga halad. Dalaygon ka amahan sa walay katapusan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen. O karon adto na sab kita sa atong communion service o ang pag-ambit sa lawas ug sa dugo sa atong Ginoo ug andama na ang biskwit ug ang tubig ug atong pamalandungan ang balanong pulong. Kay sa matag kaon ninyo nining pan ug sa matag inom ninyo nining kupa gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Busa mo kaon sa pan sa Ginoo ug moinom sa iyang kupa sa paagi nga dili takos nakasala batok sa lawas ug sa dugo sa Ginoo. Busa kinanglan nga ang matag usa magsusi sa iyang kaugalingon ug unya mukaon sa pan ug moinom sa kupa. Diyo tayong kahilom alang sa pagsusi sa atong kaugalingon ug paghinulsol sa atong mga sala. Among langit nung amahan, Dios nga balaan, pasayloa kami sa tananamo nga mga sala sa pulong sa naunag sa buhat. Ug himoa kaming takos ug andam nga makaambit sa lawas ug sa dugo ni Ginoong Kristo. Amen. Ug karon ato nang pagakuptan ang pan o biskwit ug atong pamalandungan ang balanong pulong. Samtang nangaon sila, mikuha si Jesus sa pan, nagpasalamat sa Dios, ug ipikas-pikas niya kini ug gihatag sa iya matinunan. Dawatan ninyo kini ug kana, miingon siya, kini ang akong lawas. Lawas ni Kristo, ato nang pagakanon ang pan o biskwit. Walay sukod ang gugma mo, dili matugay, kanunay nagabago, dili mausay. O karon ato na siyang gunitan ang kupa sa atong tuong nga kamot ug atong pamalandungan ang balanong pulong. Unya gikuha niya ang kupa, nagpasalamat sa Dios ug gihatag kanila. Imna kini ninyong tanan, siya mingon. Kini mao ang akong dugo nga naglig-on sa kasabutan. Ang akong dugo nga giula alang sa daghan aron sa pagpasaylo sa mga sala. Dugo ni Kristo, ato na siyang pagaimnon ang anaa sa kupa. Ang katahong sa presensya mo, kanang nagligo, balaan ka niyo sa tanan, daygon imong ngalan, o daygon ikaw, daygon ikaw, balaan ka niyo sa tanan, daygon ko ikaw, daygon ko ikaw. Magampo ta langit no namong amahan, Dios nga balaan, mapasalamaton na usab kami nga nakaambit na usab ni ini nga mong communion, di nagasimbolo sa lawas ug sa dugo ni Ginoong Hesukristo. O Dios, tabangi kami nga sa paagi ni ini padayon namo masangyaw ang imong pulong ngadto sa daghang makatawhan, aron nga daghang pa makatawhan nga mahigmata ug mahibalik diha kanimo. Ug samtang kami magapadayon sa among pagsimba karon, itugot o Dios nga ang imong balaang espiritu magapangliho karon ug maghatod ka sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Ug ablihi ang amo makasing-kasing karon andama kini nga mahimong kapugsan sa imong pulong aron nga kanunay kaming tanan padayon nga magkinabuhi uyon sa imong kabubuton. Amahan, dalaygon ka sa walay katapusan, salamat sa imong pagkamaayo sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, ang tanan mag-ingon. Amen. Akong gengyo ang tanan sa pagtindog agig pagtahod sa balanong pulong ato mabasa sa basahon sa Judas Kapitulo 1, versikulo 14 hantod na sa versikulo 16 giingon din Si Enoch ang ikapitong kaliwat ni Adan, dugay nang miingon may tungod kanila, mianhi ang Ginoo uban sa nilibo niya mga balaan, aron paghukom ug pagsilot sa tanang makasala tungod sa daotan nilang binuhatan ug sa tanan nilang pagbugal-bugal sa Dios. Sila ang mga bugal-bugalon og tigpasangil sa uban
gituman nila ang dautan nilang tinguha, mga hambugiro sila ug tig-ulo-ulo sa uban aron mulampo sa ilang tuyo. Mao kini ang ato mensahe kon balanong pulong nining takna o kini sumpay kagahapon og sa milabay nga mga adlaw o kini giuluhan mga mini nga magtutudlo. Makabalik sa pagpanglingkod ang tanan, mga igsoon ang mini nga magtutudlo kadto nagapanudlo sa dili mao nga pagtulunan sa Ginoo. Ug ato na sayran nga ang mini dili gyud na dawaton sa Ginoo, samara sa kwarta nga mini nga dili usab madawat sa tindahan, ngani kon mobayad ka gamit ang mini nga kwarta, pwede ka ni ana nga ipadakop og ipapriso. Ingon ni ana usab ang pagabuhaton sa Dios niadto mga mini nga mga magtutudlo, mini nga mga propeta og mini nga Kristo. Sila pagasilutan sa Dios dito sa linawng kalayo o impierno. Og dili lang ang mga mini nga mga magtutudlo, mini nga mga propeta ug mini nga Kristo ang silutan sa Ginoo, kundi ang tanan nga magpakasala ug maghugaw-hugaw sa ilang kinabuhi at tubangan sa Dios. Nanitan ni atong gibasa karon dinhi sa basahon sa Judas, Kapitulo 1, versikulo 14 hantod na sa versikulo 16 matod pa. Si Enoch ang ikapitong kaliwat ni Adan, dugay nang miingon may tungod kanila, mianhi ang Ginoo uban sa nilibo niyang mga balaan aron paghukom ug pagsilot sa tanang makasala tungod sa dautan nilang binuhatan ug sa tanan nilang pagbugal-bugal sa Dios. Mga igsoon dinhi sa bersikulo 14 ug bersikulo 15, gisgutan ni Apostol Judas Tadeo nga si Enoch nga ikapitong kaliwat ni Adan nagapanagna o nagapropesiya nga moanhi ang Ginoo uban sa nilibo niyang mga balaan aron paghukom ug pagsilot sa tanang mga makasasala. Dinhi sa Biblia mga igsoon adunay duha ka Enoch nga gisgutan. Adunay tawo nga ginganlag Enoch nga anak ni Cain, ug kini nga mong Enoch pag umangkon ni Abel ug ni Set, ug kini nga mong Enoch dili kini mao ang gisgutan ni Apostol Judas Tadeo. Kay ang Enoch nga anak ni Cain, ikatulo man siya nga kaliwatan. Ug ang Enoch nga gisgutan ni Apostol Judas ang ikapitong kaliwatan ni Adan. Una si Adan nga nag-edad og 930, dayon si Set nga nagpanuigon og 912, dayon si Enos nga nag-edad og 905, dayon si Kinan og nag-edad siya og 910, dayon si Mahalalel og nag-edad siya 895, dayon si Jared nga nag-edad og 962, dayon si Enoch mga igsoon nag-edad og 365, ug wala na dayon siya makit-i kay gikuha man siya sa Dios. Kay si Enoch matarong man mga igsoon. Ato ni mabasa sa Genesis Kapitulo 5, versikulo 1 hantod na sa versikulo 24. Nakini si Enoch mga igsoon nga ikapitong kaliwat ni Adan sa linya ni Set. Nagapanagna siya o nagapropesiya siya nga moanhi ang Ginoo uban sa nilibo niyang mga balaan aron paghukom ug pagsilot sa tanang makasala tungod sa dautan nilang binuhatan ug sa tanan nilang pagbugal-bugal sa Dios. Niining bahina mga igsoon ato na sayran nga ang Dios dili gyud malipay sa mga tawo nga makasasala. Sa makatawhan diin wala magaamping sa ilang kinabuhi nga kini dili mahugawan sa mga buhat sa sala. Ug labaw na gyud nga ang Dios mga igsoon dili malipay niadto makatawhan nga magbugal-bugal kaniya. Dili man gani ta malipay kung kitay bugal-bugalan. Unsa pa ka ang aton Dios mga igsoon kung siya ang bugal-bugalan, labaw na nga ang Dios dili malipay sa mao mga tawo nga magbugal-bugal kaniya. Mao kana nga ang mao makatawhan mahiagom gayod sa dako nga kapungot sa Dios. Ngani ato na sayran mga igsoon nga kadto makatawhan nga misukol ni Moises nga mao si Kora ug ang iya makaubanan, sila mga igsoon gilamoy sa yuta ug unya ang uban kanila gilamoy sa kalayo. Og nahitabo kadto mga igsoon ton kay ang Dios wala malipay sa kinabuhi ni Kora og sa iya makauban tungod kay sila misukol man ngadto kang Moises busa sama nga ilang gipasipad-an ang alagad sa Dios, busa sila gipangsilutan sa Dios. Kay ang mga tawo nga mosupil sa alagad sa Dios sama kana nga sila misupil sa Dios mismo. Mao kana mga igsoon nga angay nga aton tahuron kana nagadala sa pulong sa Ginoo. Tungod kay ang alagad sa Dios mga igsoon, sulugoon kana sa Dios. Mao na nga ang Dios modapig gyud sa iyang mga sulugoon. Na mga igsoon ini nga mensahe gisgutan nga ang Dios dili gyud malipay sa diha nga ang tawo magapakasala. Andalhon sa Ginoo sa mamakasala
mao gayud ang silot mga igsoon. O kining COVID-19 nining atong panahon karon mga igsoon, usa kini kasilot sa Dios nganhi sa kalibutan tungod kay gamay na lang man ang nagtinarong sa ilang kinabuhi, ngani bisan ang uban nga nangalagad na unta sa Ginoo nagpatuyang man gihapon sa pagpakasala. Mao kana nga giangay sa Dios ang tanan niini nga maong COVID-19. Og matingala ka nga bisag mag-face mask ka, bisan pag duna kay shield, bisan pag nagjakit ka, matakdan gihapon ka sa COVID-19. Ngano man kana, tungod kay ang Dios mga igsoon, mipahamtang man sa iyang kapungot sa kalibutan, tungod kay halos tanan karon mga igsoon, nagapabadlong man o nagpasaway-saway man atubangan sa Ginoo. Kini nagapasabot nga bisan pag ang tao nangalagad na sa Ginoo, basta kay siya di lang gyapon magbag-o, silutan gyapon sa Dios kana nga maong tao. Ngani duna tay mga balita nga ato nadunggan mga igsoon nga dunay alagad sa Ginoo, dunay pastor nga namatay usab sa COVID-19. Pero di gyapon ta makahukom nga kana siya namatay kay gisilutan sa Ginoo. Labi na ko namatay ka nga tigulang na. Matawag na lang po na siya nga pamaagi sa Ginoo para nga makapahuway na ang tao. Kay kinigong kamatayon sa atong lawas mga igsoon, dili man guna siya mao ang silot gyud. Kay ang pinakadako nga silot sa Dios mga igsoon kining gitawag ikaduhang kamatayon. Diin ang imong espiritu silaban dito sa linawng kalayo sa wala na'y katapusan. Magantos ni ana ang tao sa wala na'y katapusan. Na kining COVID-19 mga igsoon, kung mamatay ka niini bisag matarong ka, nagpasabot na nga wala ka gisilutan. Tingali ka na pamaagi sa Ginoo nga kuhaon na ka kay gusto na niya nga ikaw iyang ikauban sa walay katapusan. Pero kung ang tao wala sa Ginoo unya mamatay nining sakita mo nay kuyaw mga igsoon. Mao kana nga walay angay kahadlukan ang makatawhan nga andam na. Kay ang silutan sa Dios mga igsoon kadto lamang nagabuhat sa mga buhat sa sala o mga buhat sa pagkadautan. Labi na gyud nga silutan sa Dios mga igsoon kadto mga tawo nga magbugal-bugal sa Dios. Kinsa man kini mga tawo nga magbugal-bugal sa Dios, mao kini ang mga tawo nga magyaga-yaga sa mga alagad sa Dios. Sama pananglitan ni Propeta Eliseo nga gibugal-bugalan sa mga batang lalaki. Mingon sila, "Hoy upaw, pahawa upaw, hoy upaw, pahawa." Og tungod niadto wala na makapugong si Propeta Eliseo. Mingon si Propeta Eliseo, "Silutan unta kamo sa Dios." Og diha-diha dayon dunay duha ka baying oso miadto sa mga 48 kanila og nangamatay sila. Kay sila gikunis-kunis man sa duha ka baying oso. Sa mong hitabo mga igsoon ato na sayran nga ang gihimo sa Dios nga instrumento nga pagsilot sa mga bata nga way batasan mao ang duha ka baying oso. Ug sa ato sang panahon karon ang gigamit sa Ginoo nga instrumento sa pagsilot sa mga makasala, labi na ni ato magbugal-bugal sa Dios mao kining COVID-19 o bisan unsang mga matang sa mabalatian o mga katalagman. Mao kana nga dili maayo nga ang tao magbugal-bugal ngadto sa alagad sa Dios. Kay kung magbugal-bugal ka sa alagad sa Dios, sama kana nga ang Dios mo'y imong gibugal-bugalan. Sama ni atong dunay usa ka dapit nga nagwali ko mga igsoon, unya gibugal-bugalan ko sa hubog. Unsay resulta, abtan og pila ka bulan ang maong hubog namatay sa iyang gilingkuran nga nagtulo-tulo ang laway. Mao nay gitawag sa uban nga gaba o karma. Apan wa tay mabasa niana sa Biblia, kundi duna tay mabasa nga pulong silot. Kay silutan gayud sa Dios ang mga bugal-bugalon o ang mga makasasala. Padayon ta sa bersikulo 16 matod pa. Sila nga mga bugal-bugalon og tigpasangil sa uban, gituman nila ang dautan nilang tinguha, mga hambugiro sila og tig-ulo-ulo sa uban aron mulampos ang ilang tuyo. Dinhi mga igsoon sa bersikulo 16 gisgutan ni Judas Tadeo nga ang gipangsilutan sa Dios mao kini mga tawo nga mga bugal-bugalon og tigpasangil sa uban. Unsa kining tigpasangil sa uban mga igsoon, mao kini ang mga tawo nga mahilig magtumo-tumo og istorya o mga chismoso, mga libakiro-libakira. Basta tighimo tag istorya nga bakak, unya tungod niini naguba ang reputasyon sa ato isikatawo o nakahimo tag pagpakaulaw sa ato isikatawo. Silutan ta ni ana sa Ginoo mga igsoon. O kanato nga mga tawo mga igsoon, dili gyud ta gusto sa silot. Ngani gusto gyud ta nga kita gantihan.
Mao kana nga unsa may atong buhaton kay gusto man ta nga dili silutan. Ang atong buhaton mao nga kita magbinuotan sa atong pagkinabuhi, magbinuotan sa atong pagpangalagad sa Dios aron nga tungod niini kita dili silutan noon kita gantihan sa Ginoo. Matod pa din sa bersikulo 16, sila nga mga bugal-bugalon og tigpasangil sa uban, sila mga igsoon mao ang silutan sa Ginoo. Apan katong mga buutan, katong mga matarong, katong mga nangalagad nga matinud-anon sa Dios, sila gantihan sa Ginoo, sila panalanginan sa Ginoo, sila paboran sa Ginoo, kay gikaymutan man sa Dios ang ilang tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. O giskutan usab dinhi sa bersikulo 16 mga igsoon, matod pa, gituman nila ang dautan nilang tinguha. Sa ato pa, wala lang sila nagaplano og dautan, kundi ila gayod nga gibuhat ang dautan. Mao kini ang mga tao nga mituman sa dautan nilang mga tinguha. Og natural kana mga igsoon nga kung unsa ang imong planuhon, mauusab kana ang imong pagabuhaton. Mao kana nga sa atong kinabuhi, mas maayo nga ang atong mga plano maayo, aron nga maayo usab ang atong mga buhat. Samara kana sa usa ka engineer nga kung unsay iyang planuhon nga tukuron nga balay, mauusab kana ang iyang matukod nga balay. Ingon ni ana kita mga tao mga igsoon, mao kana nga ang atong mga plano atong ipahiluna nga kini uyon gayod sa kabubuton sa Ginoo. Mao kana nga matag desisyon sa atong kinabuhi mga igsoon, matag plano nato nga atong kabuton sa atong kinabuhi, kining tanan atong idangop sa Dios mapag-ampo, atong isanghid ngadto sa Dios kun kini iya bang kabubuton o dili. Ug atong masayran mga igsoon nga ang atong plano kini uyon sa kabubuton sa Dios, basta kay kini makabaton og katumanan. Pero ganing dili makabaton og katumanan, nagpasabot kana nga dili kana kabubuton sa Ginoo. Mao kana nga kun do na tay iampo, unya makaingon ka nga mura magwala molihok ang gahom sa Dios sa imong giampo, nagpasabot kana nga dili kana kabubuton sa Ginoo. Padayon ta mga igsoon, giskutan usab dinhi sa bersikulo 16 nga matod pa mga hambugiro sila og tig-ulo-ulo sa uban aron molampos ang ilang toyo. Mga igsoon dinhing bahina ato nasayran nga ang Dios dili gyud gusto sa mga taong hambugiro. Mao kana nga kasagaran sa mga taong mga hambugiro mga igsoon, mahagba gyud na, mahagsa gyud na sila. Nganuman dili gusto ang Dios sa mga taong hambugiro. Mao kana nga angay nga mga tawo nga nangalagad sa Ginoo, dili gyud magginarbuso, dili maghinambog aron nga dili kita kaligut-gutan sa Ginoo. Ug ang sunod nga giskutan dinhi mga igsoon, tig-ulo-ulo sila sa uban. Kana bang ilang ulog-ulogan ang ilang isikatawo aron lang mulampos sila sa ilang tuyo. Dili maayo kana nga mong kinaiya mga igsoon, ang Dios dili malipay ni ana. Niining bahina makaingon kita mga igsoon nga mas maayo gayod nga kitang mga tao, labi na kanato nga mga katawhan nga nangalagad sa Dios nga ang mga maayo gayod ang atong pagakinabuhion ug ato gayong isalikway ang tanan nga mga dili maayo. Samara kana nga kung magkauntag isda ang atong kanon, ang unod ra ang bukog ato ng ilabay. Panahon na usab nga kung magahimo sa pag-ampo, akong gangyo ang tanan sa pagpangluhod, atong piyungon ang atong mamata. Niatong dunay balatian, ihikap ang imong kamot sa radyo. Niatong dunay problema, isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyo nga publishingan andaman na, kay maghimo na usab ako sa pag-ampo, uban sa awit nga naguluhan, sa diyutayng hikap mo Ginoo. Sa diyutayng hikap mo Ginoo. Amahan namo nga langit nun, Dios, nga balaan mapasalamaton kami sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Salamat o Dios sa mga pulong nga amon natun-an karon og napamalandungan. Salamat o Dios nga ikaw magpahinomdom gayud kanamo, aron nga kaming tanan magabinutan gayud og magmatinod anon sa pag-alagad, aron nga kami dili silutan noon imong gantihan. O Dios, pasaylua kami sa among makasalanan, sa pulong sa naunag sa buhat, hugasi amo makasing-kasing o himo kining putli sa mga tubangan. O panalipdi kami kanunay kurala sa imong gahom, iiway sa nandagways makadautan, o solbara o Dios ang among mga problema. Bubuoy usab kami o Dios sa imong mapanalangin, labi na sa makatauhan nga malipayon o kinasing-kasing nga naghatod sila ikapulog mga halad o gampingi ang ilang makinabuhi uban silang tibok pamilya.
Panalangin o Dios ang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat negosyo, pagpamoy kayupan o guban pang inadlaadlaw mapangita o mapagpanarbaho. Ug ayuha o Dios ang mamasakiton nga nag-anto sa insomnia, nervyos, diabetes, high blood, arthritis, tumor sa utok, pagkalipong COVID-19, ubo, sipon, hilanat, cancer, goiter, ulcer, sakit sa kaunuran, sakit sa kabukugan, ugat, dugo, panit, ayuha o Dios maluoy ka. Og pinagis kamahanan nga ngalan ni Ginoong Kristo akong giabog og ginginlan amado ta espiritu masakit o mabalatian gula ka mo pawa sa ngalan ni Ginoong Kristo. O Dios milagruhi ang kadaw sa maluoy ka og bag-uha sa ingpit ay mo makatawhan og tangtanga ang mga bisyo og himuaw sa Dios nga tibok pamilya maghiusa sa pag-alagad kanimo og hatagi kalinaw ang maong panimalay. Ihataw sa bang kalinaw nini amo nasod nga Pilipinas, sa Luzon, Visayas, Mindanao sa tibok kalibutan labi na sa nasod si Israel. Ipelayo kini o Dios makasamok, makatalagman, mabalatian sa magubat o kapobrihon. Ug amo sang giampo Dios ang kaluwasan alang sa daghang pamakatawhan gikan sa silangan kasatpan amyanan ingon man sa bagatan. Ug kaloy o Dios ang tanang gipublishingan sa imong makatawhan nga ang tanan mahimo gayud nga milagroso ug epektibo sa ilang paggamit niini. Sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal ug uban pa. Ug itugot usab nga sa matag adlaw ug gabi, labi na nining adlaw nga Domingo. Ngang imo lang itong tabang kaloy grasya, pagpanalipod, pagpanalangin, amo na usab nga maambitan. Dalaygon ka o Dios, walay katapusan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen. Sa Diyos ang hikapugi Tindugikan sa imong giludhan ug pasalamati ang Ginoo. Ug ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoo Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Mga igsoon, wala pa gyud mahibalik sa normal ang tanan. Mao kana nga wala usa kitay mga schedule sa ato matigom diha sa inyo nga mga dapit. Busa kung aduna kamoy gigahin nga tabang ikapulo og mga halad aron nga kining atong pagsibya sa radyo mapadayon, ipadala ka na pinaagi sa Palawan Punsyap, RD Punsyap, M. Lolier, Cebuana Lolier o uban pa. Text lang sa kong cellphone number 0907-1111-550. Osbon ko 0907-441-550. Ug sa diha nga ikaw makapadala na sa imong tabang alang nimbulhatuna, ayaw kalimot sa pag-text kanako sa imong kompleto nga ngalan, sa kantidad sa imong gipadala og sa control number. Sa Palawan gitawag kana siya og transaction code. Sa Imlolier gitawag kana siya KPTN. Sa RD Punsyap gitawag kana siya RDCN. Sa LBC gitawag na siya tracking number. Umura na siya og silbi password para nga ako madawat ang inyong gipadala nga tabang. Busa human ka makapadala, i-text kanako ang imong kompleto nga ngalan, ang kantidad sa imong gipadala og ang control number. Og hinumdumi nga kini atong pagwali sa radyo, madungog usab kini pinagi sa YouTube. I-search lang ang akong ngalan og mugawas dayon ang atong mga video. Og ayaw kalimot sa pag-subscribe sa akong channel nga Prince Lark. Og alang ni atong gusto maminaw sa atong mga wali ni atong bulan sa Marso 2019, inyo kanang madungog pinagi sa YouTube channel nga Nanay Linda. Og ayaw usab kalimot sa pag-subscribe sa channel sa akong mama nga Nanay Linda. Og ingon man ako sang i-upload ang atong wali sa bulan sa Abril hantod sa Hunyo 2019 sa channel nga Nanay Linda. Og hantod ang sab-ugma kini si Pastor Stodjem Bation. Ang grasya ni Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang way pagkapalo nga pagdasig sa balang espiritu. Mana kanunay kanaton tanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matukngan. Kung napanalanginan ka niini nga maong tulumanon o gitandog sa Dios ang imong kasing-kasing, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o gikapulo kag Pastor Stodjem Bation. Ikaduhang Korinto 9:7, kay ang Dios na higugma sa naghatag nga malipayon. Daghang salamat ug ang Ginoong Dios magpanalangin kaninyong tanan.